ligo mo na oh. Guulan ya eh. Unsa gani ang problema? Oh no! Oh, luya kay ba? Aba. Sikat na, nagproblema pa. Nanay asawa. Unsa lagi problema na ni? Kakuha ding adtuon. Gul man kay ka. Uy. Sa'yo problema? Problema lagi ko kay na-copyright ko ba sa YouTube? Oh. Pang-delete na ako tanan video na ako kay copyright. Music ba? Sa music background ako. Unsa? Na-copyright ka? Kaya din mo eh. Ibiyaan ko lagi ko sa kong asawa. Oh no! Ibiyaan ko juga asawa? Ibiyaan ko sa kong asawa eh. Kay wala na. Naka-copyright daw ko. Dili na daw mo kuha na kong YouTube. Ibiyaan ko na ya. Awara. Imo na bitaw ko nimo atong sa una atong nagsulod ko sa inyong balay na iber ka bilangkaran ko ana. Unsa? Bilangkaran ka? Oh no! Banto bro dewa jud ko sali gatong asawa na ako nag-TikTok ko dito. Oh, nagingunta ka sa kuha. Na. Unsa man karon? Sige. Tudluan na lang tika para dili ka ma-copyright. O dili makuan imong kuan oh. Para mabalik imong asawa. Sige, tudloy ko be. Para tama jud ka baka mabalik akong asawa. Oo. Maayo akong YouTube. Ano sa tumbaton? Ako bahala. Doon di ka. Sige. Ano tumbaton? Sige. Sige. Oh. Unsa ba imong kabalo nga effect, sound effect para dili ka maka-copyright? Ano ko na ibalaan? Oo, atong background nga wing like boom. Wing. Ding ding. Kana, maya na. Kana tong gamiton. Sige. Kay ato anang kuno. Sa sunod dili na ka maka-copyright ug balikan kasi imong asawa. Oh. Sige. Oh, sampol. Sige, sampol ako. Oh, mutindog ko unsa sa epic ana mutindog. Mutindog ang san sa tindog kay Oh, lingkod na po ko. Unsa sa epic ana? Oh, lingkod. Lain na ng sounds eh. Bro, magnakalibang. Oh, bagay ko na malibang ka. Di. Lingkod. Murag nakalibang sounds. Gatay na. Lingkod. Dili, libang. Lingkod. Oh, dili, libang. Oh, bagay ko na malibang ka. Di. Lingkod. Ako tayo, pwede man na. Yay! O ba, parang pindot kayo maglingkod yun. Yay! Oh. Sige. Kabalo na tayo ko. Ugma, pag part 4 na ko. Mag-recruit na ko kauban. Salamat kaya. Grabe, bilib kayo kunin mo ba?
Sig nakalili ka sa kuwan sa kong asawa kagapon. Tabang kagapon sa kuwan. A few moments later. Grabe. May gali na naning boy silip po. Katabang ra gid ni si boy silip sa kuwan. San marites kayo ba? Tabang ra gid. Pagtisa na ako ni. No. Sa bato ah. Ho. Yay! Yay! Pag mahulog, boom! Boom! Pag suspense, wink! Wink! Pag punch, pak! Ha, balon ako.